Mayong adlaw na usab kaninyong tanan karong adlaw adlaw tang Domingo ang atong pitsa karon Hulyo 21. Alang sa moapil niini sa atong panagsimba ato ning gisugdan ni adtong miaging Enero 2024. Ug ngani sa ubang mga bag-ong naminaw nato dinhi sa YouTube kung moapil mo niini pwede kayo. Ang ato lang gisunod niini nga atong panagsimba karon ang giingon sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 6, nga nagtudlo si Ginoong Jesucristo unsay pamaagi sa atong mga pagampo. Kung naamoy panahon, basaha ang Mateo Kapitulo 6, versikulo 6. Para nga din inyong masabtan ang atong panagsimba nga nagasukad sa Amerika. Alang nadto nakaangkon na sa blessed gown, mo na panahon nga imo ning gamiton. Nga imong isuot ang blessed gown sa panagsimba karon tungod kay kining atong panagsimba atong gisunod ang gisulti ni Ginoong Hesukristo. So alang ni atong wa pa nakaangkon sa blessed gown, pwede mo comment dire unsay pamaagi nga makaangkon mo niini tungod kay kini wa ni bayad. Alang sa nakaandam na sa atong panagsimba karon palihog manindog tang tanan. Atong ibayaw ang atong duha kamot ngadto sa katasan ug atong pingon ang atong mga mata. Magampo ta. Labing balaan makagagahom langit no namong amahan. Nagaduol usab kami sa imong sagradong trono kana pinagilaman sa kamahal. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among Ginoo, manluluwas Dios nga kahibulungan, prinsipe sa pakidait magtatambag. Sumala sa Isaias 9:6. Niya ang imong katawhan karon nagahimo sa panagsimba direkta sa matag panimalay nga naa sa kwarto, sumala sa imong giingon sa Mateo Kapitulo 6 versikulo 6. Ug tungod niana dako kami og pagsalig nga imo kining dawaton ang among panagsimba, nga imo kining himuong balaan sa imong sagradong trono langit ng amahan, aron nga diin ang among panagsimba mahimo kining kahimutan diha kanimo. Ug andam ikaw sa pag-ablis lambuan sa kalangitan aron mabubo ang mga langit ng panalangin nga among gipangandoy sumala sa imong gisaad sa Malakias 3. Tungod ni ana nagapalayon kami sa pagdayeg nga diha kanimo, panagsimba o panag-ampo ug among giampo nga ang imong presensya nga langit nun mukunsad sa among matag panimalay ug bisan pa sa among kaugalingon. Itugot nga ang imong langit ng kaluoy grasyag panalangin amo kining madawat kana pinagilaman sa kamahal sa ngalan ni Ginoong Jesucristo ang tanan magaingon. Amen. Nakaroon mga kaisunan ko sa di pa ta muhatag og mga paghalad, ani asa ko'y ipahibalo ninyo alang sa mga bag-o. Kung gusto mo nga kay bag-o pa mo nakaapil ning atong panagsimba nga nagasukad sa Amerika, ang pagsimba importante na ihalad. So bantayan na nato ning akong ipahibalo karon aron makasabot mo sa inyong halad. Tingali inyong halad ikapulo, donasyon, kanang love offering, depende na sa inyong halad. Sa diya nga ang imong halad ibutang diha sa inyong offering box o platito. O sa diya nga maubay-ubay na ang imong halad ipadala na nato sa atong international treasurer. Nga sa Facebook ang iyang profile name Rosalen Amatslin. Para nga diin masiguro ang imong halad nga moabot dito. Apan natay ginganlag apan niini tungod kay kanang imong halad sukad sa imong pagsugod niini hangtod pila ka tuig baka nag-apil sa panagsimba, ako nang ibalik ang inyong halad kung moabot na ang ginganlag trahedya. Mga wa nimo dahuma. Ngani natay kauban diya sa Mindanao nga na disgrasya kay lagi nabali ang kamot kay pagsakay sa motor na hulog. Wa na ko pahilabti ang mong halad niya, kundi ako mismo ang nagpadala og kwarta para itabang niya samtang tuwa siya sa hospital. So inyo nakita ang mga testimonyo niya ni ana sa panahon nga ako silang gitabangan. So nining tanan mga igsoon ko sa tuyo nga diin kanang halala ato nang gipangandam sa unsa unyay
mga wa nimo dahuma. Tingali na imo halad karon. Moyon ka nga sir, naanad naman ko nga akong halad dili na ko hilabtan. Alang na sa bulaton sa Ginoo. Kung kana mo imong plano, dawaton gyapon ako ng imong giplano, pero dili na akuon. Dili na mahatag ngadto sa atong international treasurer, kun dili atong kapina sa akong ihatag usab ni adtong mga kauban nato nga naa sa mga wa dahuma nga trahedya. So nining tanan mga igsuon ko, ang inyong halad ako nang ibalik. Ngani mismo usab sa akong halad, ado na ko ipakapin unya kung ikaw naa na unya sa mga wa nimo dahuma. So kung naamoy halad karon, sugdi na o kuha ang iyong halad, ibutang diya sa inyong offering box o sa platito, dayon mangluhod ta. Ilihans nato ang atong kamot, diya paingon sa halad kay magahimo ta og mga pagampo. Magampo na ta. Labing balaan Dios makagagahom, langit nun na mga amahan. Niya na usab kami nagaduol diha sa sagradong trono, kana pinagilaman sa kamahal, sa ngalan ni Ginoong Kristo among Ginoo, manluluwas Dios nga kahibulungan. Og niya ang imong katawhan nakasabot pagayo, nga ang katawhan karon nagahimo sa pagsimba, diha kanimo uban sa halad. Dawata kining halara Ginoo, nga binalaan, aron nga ang imong mga saad sumala sa Malakias 3:10 nga imong ablihan ang tambuanan sa kalangitan ug wala nay dapit kabutangan tungod kay ikaw man ang langit ng amahan ang magapanalangin niini. Nagaampo ang imong alagad karon nga ikaw magapanalangin sumala sa ilang mga panginabuhi sama sa pamaol, panagat, negosyo ug uban pang gisaligan sa panginabuhi. Ikaw langit ng amahan, among giampo nga ikaw magaabli sa mong panalangin ngadto sa matag katawhan nga manggihinatagon. Iabot ngadto kanila ang pilo-pilong nga panalangin, dinasok, tinantan o magawas sumala sa imong mga saad. Salamat gayud Ginoo nga diin ikaw laman ang among karong ginatnugyanan o ginasimba o ginahalaran. Dawata kining halara nga pagabalaanon. Among gilauman ang imong mga langit ng mga saad uban sa panalangin, kana pinagilaman sa kamahal, sa ngalan ni Ginoong Kristo ang tanan magaingon. Amen. Nakaroon mga kaigsunan ko, balik sa ta sa paglingkod, aron nga diin, maayo nato pagplastar ang pagpaminaw sa mga balaanong pulong sa Ginoo. Human ning pagwali nato kung pag-ibanghilyo, naatay pagampo sa mga panalangin nga nagasukad sa Amerika. So sa dili pa, tuguti ko nga makahulam sa inyong panahon, sa inyong idulungog, alang na usab sa atong pagtimbang-timbang o kinimao ang atong pagpaminaw sa buong tunay nga ebanghelyo. Mugamit sa ko og antihos para maklaro na kong basa. Kung naamoy Biblia, mas mayo. Apan kung waamoy Biblia, ilista na lang ninyo ang ato karong mensahe. Ang atong ebanghelyo karon naa makita sa Juan 14:2 akong pagbasahon. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultian niini. Kuhaon sa nako ni Antihos. Kining atong ebanghelyo karon kinanindutan usab ni kayo. Gitug-an na ni Ginoong Jesucristo ang sekreto sa dapit sa balay sa iyang amahan. Mao ni nakanindot. Kay uwa pa niya gisulti ni Ginoong Jesucristo sa pagsulat ni Juan. Wa yud ta masayod bisan pa sa unang panahon. Sa karaang mga katawhan, wa sila masayod nga naa di ay balay ang atong langit ng amahan. Ug sa iyang balay perting daghan naglawak. So sa ato pa, dako kaayo ni balaya ug daghang kaayong lawak. Naunsa man ning lawak? Mao na ni ang ginganlan nato og kanang inyong balay di ba na may lawak? Kanang luwak kun kwarto higdaanan nagmagabi. Apan ang atong simba karon wa taga simba sa sala, wa taga simba sa kusina kundi naa sa lawak. Kay nga naman,
tugma ni sa pagsulat ni Mateo sa Kapitulo 6, versikulo 6. Ingon siya, kung mag-ampo mo, musulod mo sa inyong lawak. So duha ka kahimtang naghisgot ang Ginoo og lawak, samtang siya nagaministeryo sa kalibutan. Ang lawak nga iyang gihangyo para nato, lawak para ni kalibutan na. Apan nga atong ibasa karon, adunay lawak nga dili para ani kalibutan na kundi tua sa gingharian sa langit. Mao ni atong paningkamutan nga makasulod ta niya ng gingharian sa langit. Dili pasabot nga makaangkon ka og lawak tua sa gingharian sa langit kay nagpamimbro ka anang relihiyon na. Nagpadoktrina ka, dili na mao. Kung dili, kung gusto ka nga makaangkon nining lawak tua sa gingharian sa langit, ato ning patalinghugan kining klasiya sa mga mensahe. Naunsa may giingon ni Kristo. Nagaingon siya, sa balay sa akong amahan, daghan kog mga lawak. Nasayop ko, sa balay sa akong amahan, adunay mga lawak. Muadto ako didto ug magaandam ninyo og dapit kun lawak nga atong kapuy-an. Nga naman naghisgot man si Ginoong Kristo sa lawak sa kalibutan ug sa lawak sa gingharian sa langit. Kaya nga naman mauni sentro sa langit ng trono nga ibuhos niya ang iyang langit ng kaluoy, panalangin, langit ng giya sa diyang maghimot pag-ampo diha sa atong lawak. Ikaw nga bag-o naman nalinghog nako karon. Kung supa ka nining klasiya sa pag-ampo nga atong gisugdanan atong miaging Enero. Pasagdahan ka nako nga musupa ka niini. Pero ako lang sang tagaan kagpiro. Kaya nga naman, ang mubalikay ra ba nining atong panahon alang sa paghukom sa mga buhig mga militay si Ginoong Kristo. Dili relihiyon ang mubalik. Dili kining mga magwali maoy mubalik. Dili kining mga founder maoy mubalik kundi ang mubalik si Ginoong Kristo. Sa wa pa niya ni gisulti, hiningon siya, kung dili pa ni tinuod, dili unta nako ni isulti. So sa ato pa na ay tinuod jud di ay nga lawak ta nga giandam didto sa langit ng trono ang nagaandam nini mao si Ginoong Kristo. Unsay prueba niini nga siya nakaandam og lawak didto sa gingharian sa langit? Kadtong pagpakamatay niya didto sa krus Kalbaryo. Mao toy una nga pamaagi nga siya nagaandam og lawak para nimo, para nako. Kay kung wa pa siya namatay dito sa krus Kalbaryo, dili matinuod ning iyang giingon nga sa abalay sa akong amahan daghang mga lawak. Muadto ako ngadto kaniya og magaandam og lawak para kanimo. So sa ato pa nang hinaot ko nga nakasabot mo aning klasiya sa wali. Ayaw jud sabta nga og magpamimbro ka anang relihiyon na kay lagi na ay relihiyon miyon nga og di mo magpasakop sa among relihiyon, di mo maluwas kana wa na masulti ni Ginoong Kristo. Ang importante kanang nakasulti si Ginoong Kristo kay siya ra ba ang anhe dinhi ug siya pod ang nagaandam para nato. Mao ni kinaimportantihan kaayong mensahe So dili yung ka makaduha-duha sa imong pagpangalagad nining atong panahon ron. Sa labi na nakasabot ka nining klasiya sa mga ebanghelyo. Nakaroon unsa may imong panigpaningkamot nining kalibutan na ron. Unsa may tuyo nimong hinsimba ka sa inyong relihiyon. Sa Pilipinas, kaganinang buntag, daghang kay nanimba sa klase-klaseng relihiyon. Unsa may tuyo nimo ito? Aron ta makaadtog langit. Ang problema niini, kung nakaadto na ka dito langit, ang dakong pangutanan naa ba kay lawak? Naa ba kay dapit? Importante ning klasiya sa wali karon kay nganuman, di lang ka kay makaadto ka sa gingharian sa langit, kundi naa kay kapuy-an didto. Pareha ba diri sa Amerika ba? Pag anin akong Amerika, na problema kung asa ko musaka. So, sa primero, dito ko sa akong anak. Sunod, dito ko sa usa ka akong anak. Sunod, dito na po ko sa apartment. Kaya nga naman, madugay kong puyo, aron madugay kong puyo din ni sa Amerika, munang nangita kong lawak nga kapuyan kay o dili ko magpataka-taka kong higda sa gawas. Papaulion ko. Nga naman, kay wa man ko'y tarong ka, pahulayan. So, naning atong panahon ron,
kinahanglan ta masayod sa unsay imong nadungog nga ebanghelyo. Siguro ba nga makaadto ka gingharian sa langit? Tingali ang mga reliyon mingon nga siguro ka makaadto gingharian sa langit kay maom na ilang kanabang singalana mga saad-saad ba. Pero dili yun na tinuod. Ang tinuod nga saad kining gisulti ni Jesucristo nganong mutuo man ta niya. Kay gikan siya sa langit nga pinadala sa langit ng Amahan, o kay gikan man siya sa langit, miuli na po siya sa gingharian sa langit. Mao ni tuyo og tumong sa iyang gisulti karon, muadto ako sa akong Amahan. Kay ngano man naay daghang lawak. Bakante ang lawak karon dito sa gingharian sa langit. Bakante ni og dili ka manalinghog pag-ayo sa mga ebanghelyo. Apan niadtong apil og simba, midawat ni Ginoong Kristo, mialagad kaniya dili bakante kining lawak kay ngano man usan ni sa rason nga giingon si Kristo, muadto ako sa akong Amahan kay daghag lawak akong ihatag ninyo. So sa ato pa tagsa-tagsaan ta og lawak. Ikalipay ni dako. Tingali mo yung kanako nga, sir, siguro yung may makatug langit kay daghami kayo membro among relihiyon. Hinumdumi tagsa-tagsa ra mataghatag og lawak. Gatuo ka nga kanang kalaghanon sa inyong relihiyon na kay lawak dito sa gingharian sa langit. Kung ibutang ta lang og 5,000 o 10,000 ka membro nga naa mo siguro mo makaadtog langit, ang pangutanan naa ba mo'y lawak? Kung mahitabo manggali ng 10,000, pila ka libo, pila ka milyon ang mga Kristiyano makaadtog gingharian sa langit, dili matuman tong giingon si Kristo, gamay ra ang makasulod niini. Miingon pag yun siya, daghang kasampit ka nako Ginoo apan dili tanan makasulod sa gingharian sa langit. Kaya nga naman, wa magkadimao ang katauhan sa nanalinghog sa mga balaanong pulong sa Ginoo. Busa, malipay mo dako nga makasabot mo nini akong ebanghelyo karon, nini akong wali karon, o paniguruan nga naadyo kay lawak didto sa gingharian sa langit. Kay muadto lang ka ditong langit, unya wa kay lawak, papaulion ta. Pabalikon ta. Asa na ta mo balik? Dili na sa kalibutan. Kung dili adto na sa impyerno. Kaya ang impyerno way lawak. Ngano man way lawak man ang impyerno kay dili espesyal ng dapita. Apan nganong espesyal man pag-ayo ang gingharian sa langit kay naa kay lawak. Akong usbon akong usbo basa para yung masabtan ninyo. Juan Kapitulo 14, versikulo 12. Versikulo 2 ay dili kay 12. Sa balay sa akong Amahan adunay daghang mga lawak. Ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kining puntuwa mga igsoon ayuho na to ni og aplikar. Muadto ako ug hatag ninyo dapit alang kaninyo. Dili ta makabasa sa Biblia nga muadtong relihiyon kay makaandam og dapit o lawak alang nato. Kinsay nagasaad niini nga muadto sa langit ng trono, sa langit ng Amahan? Si Ginoong Jesucristo. Unsa may tuyo niya nga muadto siya dito? Aron pag-andam og lawak. Unsa may tuyo nganong nabanhaw man si Ginoong Jesucristo gikan sa nangamatay? Kapina sa 2,000 katuig kita naga sa ulog ni ining iyang kamatayon. Nganuman kay nag-andam siya lawak. Panalitan karon. Ikaw nangalagad sa Ginoo. Giandaman na ka. Sa diyang mo desisyon ka, mudawat ka ni Ginoong Kristo, mualagad ka niya. Pag ingon nimo Ginoong Kristo, dawaton ko ikaw, nga ako kang personal maluluwas. Mualagad ko nimo Ginoo. Gikan karon, mubiya na ako sa akong mga bisyo, magmasinugtanon na ko nimo. Sa paghuman nimo amen, pag ingon nimo sa ngalan ni Kristo, amen. Pag ingon nimo amen, kay tuwa naman si Ginoong Kristo sa langit ng trono, sa iyang Amahan, o hinumdumi ang iyang rason, ang iyang saad, nga hiingon siya, muadto ako sa akong Amahan, ug magaandam alang kanimo. So sa ato pa, tuwa man si Ginoong Kristo ron sa langit ng trono, sa diya nga ikaw ug ako nga mudawat ni Ginoong Kristo, niining panahona, giandaman ka niyag lawak.
Apan sa imo pagdawat nga wa ka nagpadayon. Sa mabasa uban nakadawat na og tungag bakid mimi sumay, wa na nagpadayon kay gatuo sila nga bugas ra ang ilang giapas. Ayaw sabta nga din na kay puloy-anan dito. Ug sa imo pong pagdawat ni Jesucristo, ayaw ina nga din pirmi ng imong lawak dito kung ikaw di na mo padayon og pagpangalagad. Ang nakaparat gud niini, kung sa buhi pa ka, hingatras kag pagpangalagad. Imbis na unta nga naa kay lawak dito, balay nga imo kasak-an, dili tumadayon kay nganuman ikaw mismo nausab ang imong pagtuo, nausab ang imong pagpangalagad, kay lagi hingatras ka sa pagpangalagad. Mao bitaw nga kinahanglan yuta manalinghog kanunay sa maong ebanghelyo, kanunay yuta mo apil og simba, kanunay yuta manalinghog niini kay nganuman aron nga ang atong pag-angkon na ng lawaka dili ni mahatag og lain kundi imo ra gyud na siya. Nakuha ba na ninyo ning klasiya sa maong ebanghelyo? So nagapasabot laman nga ayaw jud pagpahilo sa mga pagtulunan sa kalibutan nga kanang reliyon na mao nay makaadtog langit kay nganuman perting layua kayong langit. Perting layua. Ang angay natong tuhuan kadtong hiadto naglangit. Nganong hiadto man siya langit kay muadto siya sa iyang amahan. Unsa may tuyo niya pag-adto dito? Aron pag-andam og lawak alang nimo og nako. Kay giandaman naman ta. Unya naabtan ka sa kamatayon nga nangalagad ka sa Ginoo. Ang kasulatan nagaingon banhawon kaniya, tagaan ka sa lawas nga di na madunuton. Nganong itagaan makaglawas nga di na madunuton? Kay kini akong lawas, sa imong lawas karon madunuton eh. Apan sa pagbalik na ni Ginoong Kristo, isulob na tong lawas nga di na madunuton, nga kining lawasa kompleto, may kamot, may bukton, may mata tanan. Kay lawas gud. Pero di na madunuton. Ug kining lawasa naanay kahigdaan, naanay kaulian, naanay kapuy-an nga kining giingon si Kristo sa atong gibasa sa Juan 14:2 nga ingon siya sa balay sa akong amahan daghang puloy-anan, daghang lawak. Muadto ako ngadto kaniya ug magaandam og lawak. Kung dili pa ni tinuod matud pa ni Kristo, kung dili pa ni tinuod dili ni nako isulti. Maura ni sultia nga tinuod sa ngatanan. Og angay yun nato ni dili kaduha-duhaan kay nganuman si Kristo na gyud ang kasulti niini. Pero og reliyon ang kasulti di ta mutuon niya na. Kung doktrina ang kasulti di ta mutuon niya na. Apan kay si Ginoong Kristo man ang pinadala sa langit ng amahan. Unya si Ginoong Kristo pud ang namatay dito sa krus sa Kalbaryo. Pagkabanhaw niya hingadto man siya sa gingarian sa langit, matinuod yun ang iyang giingon nga ingon siya, muadto ako sa akong amahan kay mag-andam og puloy-anan alang nimo. Nanginaot ko nga nining atong ebanghelyo karon nining Domingo sa Hulyo 21. Kitang tanan makasinati gyud unsa kahalangdon ning ato karong pagpangalagad. Kay og imo ning kadula-dulaan kanang giingon ni Kristo nga ug bagaandam kog puloy-anan alang nimo di na madayon. Alang nimo. Pero kung ikaw magapadayon sa pagpangalagad, kay kini kung mangalagad ka sa Ginoo daghang kay mga pagsulay. Ang uban mayon nga tuo mamuan na tawhana, makasasala man na siya. Tuo mamuan na kamura may giuwat. Sayran mo nako o gauwat-uwat man galing ko, di na lang ko maghago-hagoan eh. Di binalalim, mag-ilis-ilis pa ka. Magsulti pa ka, magbinsay pa ka, magampo pa ka. Unya gawat-uwat dahil ko anak. Unya ikaduha, wa raba po kong mangayo. Ang inyo pong halad, dili po na akoon. Mas ako pa hinghatag ninyo, pagkakaroon, kung agbakid may misumay, pagkasunod tuig, o makatrabaho na ko sa federal job, usa na kabakid. Tiyaw-tiyaw ka ni. Asa may imong ayuhan o tilutimbang katong gasulti nimo nga way ka madawat o kining gasulti nimo naa pa jud madawat labi na og panalanginan ko diri sa Amerika diya na ka makaingon og hala tinuod man diay na nakaroon aniya
Natay kauban nga miapil kanunay simba si Bibi Maisog. Na disgrasya. Nag-message ko niya nganong nagpadala man ka na ko picture nga naka sa hospital nga ang imong kamot gi bukusan na. Isiyag nahulog man ko. Na disgrasya no siya. Unsa akong gihimo? Nagpadala ko sa atong spiritual advisor ni Pastora Julia Maglintig Kwarta. Ingog palit dito makaon sa merkado. Dayon itunol dito ug naisub kana kay ubay-ubay man akong ipadala ihatag ng sobrang niya. Kuhain na og gasolina kay ako mang sakyanan iyang gigamit. Gamita na ihato dito. Una-una ha, wa ko kadawat og halal niya. Hingapil og simba, nakadawat tapos siya tungag bakid mimi sumay. Sa pagkadisgrasya niya, wa na ko siya talikdi. Sa relihiyon naabay inaning klasya. Sa na-hospital ka naabay anha nemo. Sa inyong pariyan ninyong relihiyon, inyong dako-dako unsa ba diya, yatigaan mo. Wa na sa relihiyon. Ang naa sa relihiyon, kamunay nakibalo sa relihiyon. Kaya naama mo sa relihiyon. Apan kita nga diin, nakamata nining sumala sa gipanulti ni Ginoong Kristo. Ang nakanindot manggod niini kay ang tanang gipanulti ni Ginoong Kristo ato giayo og pagpasabot. Kini pagsulti ni Ginoong Kristo dili tiaw ni oy. Sa pagsulti niya ni ining Juan 14:2, ang kalendaryo ni ini common era. Wa pa siya nagpakamatay sa cross sa Kalbaryo. Wa pa siya nabanhaw apan iya nang gisulti ang sikreto nga para didto sa gingharian sa langit. Kay wa pa ni masulti ni Kristo nga naa tay balay didto, naa tay kwarto o lawak. Wa ta masayod ug asa ta paingon inig abot na sa langit. So sa ato pa kay ikaw ug ako mga lagad sa Ginoo makaadto maglangit, di lang kay makaadto kun dili naa pay giandam nga dapit para nimo. Ang nakanindot lang nining klasya sa ebanghelyo kay makaadto ta sa gingharian sa langit unya naa putay kapuy-an. Kay og dili yung ka andaman og puloy-anan dito sa langit, mura naman ta nagwugog. Di yung ta kaadto ang gingharian sa langit kay ngano man wa man ko ta mutuo ni Ginoong Kristo ang atong gituhuan doktrina raman, ang atong gituhuan relihiyon raman, unsaon man pag-adto sa langit ng klasya sa umaong pagtuo. Ayun yun na ito pagpasabot para baga kini agong klasya sa mensahe igala igsuon ko pangkaugalingon na ni dili na ni pang grupo kay ngano man tagsa-tagsa ta mga tubang unya sa langit ng husay. Kay mubalik ang Ginoo dili ra ba grupo kana sa tinuod. Dili mubalik ang Ginoo ani sudara. Dili mubalik ang Ginoo anang nasura. Dili mubalik ang Ginoo anang isla. Mubalik ang Ginoo ana na sa panganod. Og ngani mismo siya hiningon siya wa ko masayod kung kanus ako mubalik. Hasta pagani ang manulunda wa masayod. Apan ang nasayod lang niini ang akong amahan. Ang nasayod kanus ako mubalik. So sa ato pa under control sa langit ng amahan ang iyang pagbalik. Karon inigbalik na niya. Ano ita sa iyang pagbalik? Wa nimo siya dawata. Ang imong gidawat relihiyon ra. Unya nagsunod si Kristo. Gatuo ka kag malipay ang Ginoo niya na. Sa imong pagsimba, wa nimo tumana ang Mateo kapitulo 6, bersikulo 6. Siya mangud ang mubalik. Kay og di pa siya mao ang mubalik, di ta mutuman aning giingon sa Mateo kapitulo 6, bersikulo 6. Tungod kay siya gasulti niini, mo nang gahimot na og panagsimba nga nagasukad sa Amerika diya gyud sa inyong kwarto. Wa sa sala, wa sa inyong relihiyon, kung dili naa sa imong balay, dili sa kusina, kung dili naa sa kwarto. Kay ngano man unsa may giingon ni Ginoong Kristo sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 6. Nagaingon siya, kung magampo mo, musulod mo sa inyong lawak og sirhi. Ug pag-ampo mo sa langit ng amahan sa tago, kay ang amahan sa tago magatubag kanimo. Pulos ni gipanulti sa Ginoo unsay pamaagi ngang atong mga pag-ampo matubag. Ang nakaparat lang gud nato, di ta mo
tuo ba sa unsay gisulti ni Ginoong Kristo? Ang kasagaran natong tuhuan kadto mga gyapon tong mga magwali nga wa hintuman sa gisulti ni Kristo, daghang kaayo mga magwali. Ang dakong pangutana, nakatuban ba sila sa unsay gisulti ni Kristo? Ang importante, ang sulti ni Kristo atong sundon. Ang kasagaraan ron kay ang sulti man sa mga apostoles ang ipangsunod. Ang mga bata-bata man ni Ginoong Kristo ang ilang ipangsunod. Ang importante kining gisulti ni Kristo. Mao bitaw nga sa akong ebanghelyo kanunay ko nagtutok sa mga pagministeryo ni Kristo kay mao ni kinaimportantehan sa tanang importante. Kanang mga labaw pa ng mga libro diya pagdasig ra man na. Ang kining importante kining mga saad ni Kristo. Tiyaw mo na. Una-una alang dana. Atong ayuhon ni og aplikar. Wa ta kay balo nga kini atong patakatagag sampit og Ginoo tanan ba makaadtong langit. Og sa ato pong una gatuota nga magsampit ta Ginoo makaadto tang tanan sa langit. Mao ni ato sa una, nga una. Pero sa diyang ato ning gipananingugan ang Ginoo ni Kristo, diya na ta makaingon nga hala di man day tanan ang nagsampit og Ginoo makaadtong langit. Unsa may giingon sa Ginoo? Ni Ginoong Kristo insya, dili ang tanan nga nagsampit kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Iya pag yung giingon. Ug ang mga katawhan yan itong higayon na maingon, dili ba Ginoo nagahimo mamig mga milagro? Dili ba Ginoo nagahimo mamig mga propesya? Nagahingilin ni og mga yawa tungod sa imong ngalan. Kumplito ang gitubag sa katawan sa adlaw na sa hukom. Apan sa may tubag sa Ginoo? Ambot, wa ko kaila kaninyo. Kay wa man kaila ang Ginoo, ingon siya, pahawa kamo mamumuhat og mga dautan. Ngano mang nahimo maning na mamumuhat og dautan nga unta naghingilin man sa ngalan ni Kristo. Nga unta nagapropesiya man sa ngalan sa Ginoo. Nagasampit pagyud sa ngalan sa Ginoo. Nganong hiningon pa man gyud ang Ginoo, pahawa kamo mamumuhat og dautan. Ngano man? Kay wa nato patalinghugi ang unsa gisulti sa Ginoo. Na unsa may gisulti sa Ginoo? Mateo kapitulo 6 bersikulo 6. Kinsa may nakatuman ini? Sukad ko nagsugod aning klasiya sa ministeryo atong Enero nining tuiga. Kamura ang kaapil nini. Ngani daghan na po kayo mo apilay nini. Daghan ang nag-order nato og blessed gown. Mo na kun kamo mangayo manggalig blessed gown. Una-una apo da ninyo, gigastuan ako na. Wa ko gadula nining akong pagwali. Pag-ebanghelyo din sa YouTube o din pod sa Facebook, wa ko gadula-dula nini. Kaya nga naman, gibugti na ko ang akong income sa akong panarbaho. Kanang mo ang kun ka anang blessed gown, wa na ko na kayua dito sa tindahan ang mga panapton. Wa na ko kayua ang kusog sa tao nga magtahi niya na, gabayad ko niya na. Gapalit ko niya ng panaptuna. Gagasto pa yung ko og deliver para maabot sa inyong panimalay. Busa, hinaot nga kung ikaw manggaling mo order nini, kanang kinasing-kasing ngayon, unya, naapag yung tayo unya. Sa diya nga magkinasing-kasing ka, makahimok ka og record sama karon na nagsimba ka, hingapil ka niini, na nalinghog ka. Madawat nako ng imong record. Usa ka sa pipila ka mga katawan nga makaangkon og tungag bakid mimisumay. 25 na kapamilya ang akong natagaan. Karong sunod bulan, tulo na po kapamilya. So sa ato pa, 28 na. Pagkasunod tuig, kung palaran ko nga mubalhan ko kanang federal job, mausang bakid na siya. Kinsa may tagaan ini? Kadtong hintuman sa Mateo kapitulo 6, versikulo 6. Lain pa yun. Kini atong panagsimba. Kaya nagaampo man ta nga panalanginan ko $1 million dire. Ikaw nga nagapadayon og simba. Naatay international secretary nga muanha ninyo nga maghatod og dako ng panalangin. Ngano manggihimo man ako ni. Tungod kay ngano gitagaan ako gibugaton ang gipang manulti ni Ginoong Kristo. Wa nako saki ang gisulti ni Kristo kay daghang kayong magwali karon misakay sa mga sulti ni Kristo. Apan ako wa ko misakay, kundi akong gidasig ang katawhan nga ngayon natong buhaton kay ngano man si Kristo mismo ang
saysay niini ang gahangyo niini ug nagpasabot niini si kinsa si Jesucristo alang nimo. Nakaron, gaduwa-duwa ba ka sa pagpangalagad ni Jesucristo? Ug nadasig lang ba ka sa pagpangalagad ni Jesucristo tungod sa relihiyon? Mao ba ni tuyo sa Ginoo alang nimo para andaman kaniyag balay didto sa gingarian sa langit? Kay lagi naa ka ng relihiyon na. Dili nato mabasa nga gipakapinan ang iyang sulti. Unsay atong basa sa Juan 14:2, iningon siya, sa balay sa akong amahan daghang puloy-anan. Daghan siyang puloy-anan apan bakante. Ngano na bakante man kay wa pay nakatultol tinuod sa pagpangalagad. Ngano makaingon man ko nga wa pa kayo nakatultol kay ngano kasagaraan mo sampit sa ngalan sa Ginoo hawiran og relihiyon. Sayran kanako kung mangalagad ka og Ginoo nga pinaagig relihiyon di yu ta kadtong gingarian sa langit. Apan kung mangalagad ka sa langit ng trono pinaagi ni Jesucristo makaadto yu ta og langit. Kay ngano man siya magud ang kasaad. Wala siya ingon nga ug wa po siya nagdasig nga aning grupo ha anhin mo dinhi kay gadala yun sa pulong nako. Di ka kabasa sa Biblia na. Kundi siya mismo ra ang nagpasalig para nimo. Una-una sa atong ibasa ron. Juan 14:2 nagayon siya. Sa balay sa akong amahan. Iyan ang gisulti. Nga sa iyang langit ng amahan naay daghang balay. Naay daghang puloy-anan. Kung naay daghang balay ang Amerika, naay daghang mga dagkong building sa unsang mga nasura, kana mahanaw ra na siya. Apan kining giingon ni Jesucristo nga sa balay sa akong amahan daghang puloy-anan. Di ni matumpag. Wa ni gingandan og may linog aning kanang lumpag. Wala. Kay nga naman ang gagama nini langit ng trono. Wa ba ka kay balo nga kining kalibutan ang gagama nini langit ng trono? Matingala ka, nga perting para kayo ang dagat. Kadaghang kayo sa tubig, nga nung way hubas-hubas. Ug na magay hunas, mubalik yapog taob, matingala ka na. Matingala ka sa bukid, nga nung nga way amoy paghubas, ang tulo nga tubig diha sa imabaw sa tubig, imabaw sa dagat, way hubas-hubas, di sa managikan. Noona ang Dios nga atong gialagad. Kung wa siya lisod sa pagama sa kalibutan, samot na pagama sa iyang mga katawan nga andaman og lawak. Kasayon ra kay ng balay gamon niya. Mukatawa sa kunya na. Kasayon gamon niya ang lawak, wa gani siya galisod sa pagama sa kalibutan. Kana lang daang bukid Galisod ba siya? Nganong daghang man kaayo nagbato diha, nganong man daghang man kaayong yuta diha. Unya na pa yoy mga kahoy. Kanang dagat nganong daghang man kay mga isdang dagko gagmay. Kisa may gama na. Kinaayahan di ay, dili oy. Langit ng trono. Karon kay gisaysay man ni Jesucristo ang gingharian sa langit. Ang iyang pagsaysay ni Jesucristo naay balay dito. Kung naay balay dinhi sa kalibutan, dito sa langit naay balay pero wa na miagig lansang, wa na miagig saminto, wa na miagig halublag kundi langit nun nga pagama na sa langit ng amahan. Ang kasaysayan sa Biblia nagaingon, lunlun bulawan ang maong dapit. Waya mo'y balay dire sa kalibutan nga puros bulawan, waya mo. Ang imong lawak dire, anayon pa. Apan ang lawak sa gingharian sa langit kanang giandam ni Ginoong Kristo, di na maagig anay. Kay di kaabot ang anay sa gingharian sa langit. Lunlun bulawan. Hasta pang haligi, lunlun bulawan. Hasta pa ang imong tumbanan, lunlun bulawan. Maunay gingarian sa langit nga giandaman ni Ginoong Kristo. Way laing makaandam lang ni ining dapita para sa imo ug nako, para sa atong puloy-anan kanang naigingon sa akong amahan daghang mga lawak. Way laing giandam niya na si Ginoong Kristo. Kinsay hingangyo niini aron naatay kwarto, aduna tay lawak kinsay hingangyo si Ginoong Kristo. Ang kinsay muhatag nimo og lawak ang langit ng amahan. So nining tanan mga kaigsuunan ko, hinaot unta nga kamong tanan nakasabot.
nining klasiya sa maong mensahe. So alang na itong nagduha-duha sa pagpangalagad sa Ginoo. Narana nimo, di ko kabuot nimo, kay wa ko kailausab nimo. Nya ikaduha pod, dili na kaangay butan. Apan kini akong sugyot, hinaot unta, mabuka ang imong espirituhanong mga mata. Nga kanang atong pagpangalagad dili gumikan sa grupo, nga atong pagpangalagad dili gumikan sa reliyon, kun dili ang atong pagpangalagad diya lamang kang Ginoong Hesukristo. Karon naabot man ta sa atong mga pag-ampo, nahuman naman ta sa atong pag-ebanghelyo. Adto ta sa pag-ampo alang sa mahimutang milyonaryo ko diri sa Amerika. Padayon yu ta anig ampo. Karong adlaw, Domingo maron, pangayoon na to sa langit ng trono. Nganong gaampo man ko niini? Ako sa ning ipasabot ninyo sa ipata maghimog pagampo. Kay kung wala pa masulat diya sa Malakias 3:10, di ko mo apil og hangyo ninyo og dili pud muna ko dasigon pagampo nining gingandan og $1 million. Kana bang katapusan nga punto sa Malakias 3:10? Ingon siya, og sulay ako ninyo karon. Sa unsang klase sa pagsulay, di lang kay ikapulo, di lang kay halad, kundili ka ng imo pagtuo. Sulay ako ninyo karon. Kinsay gasulti ni, dili si Ginoong Kristo. Ang gasulti ni ang langit ng amahan. Ang gasulat ni si Malakias, maoy gapropesya ni ini. Ingon ang langit ng amahan. Og sulay ako ninyo karon. Dili ba ablihan ko ang mga tambuanan sa mga kalangitan? Og ibubo ko ang mga panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Labaw pa ni sa milyon. So kung ikaw nakasabot ni klasiya sa pagsaysay sa langit ng trono, nga mao ang langit ng amahan, ganahan ka muapil og ampo. Karon kay naamay muapil sa pagampo, bisag duha lang kabuk muapil ani, tulo ba kabuk, importante na ako'y kauban sa pagpangaliya. Sa diyang moabot ani, ikaw nga kauban ako ang hangapil og ampo, usa ka makadawat sa langit ng trono sa iyang langit ng panalangin. Magampo ta. Alang sa pagampo nato sa dako nga panalangin, palihog manindog tantanan. Ato ibayaw ang atong duha kamot ngadto sa katasan, ug atong piungon ang atong mga mata, magampo ta. Labing balaan Dios magagahom langit no namong amahan. Nagaduol na usab kami sa imong sagradong trono pinaagi sa imong pagampo karon. Ingon nga diin kami mangayo sa imong langit ng panalangin. Tungod kay ikaw mismo man ang nagasaad nini sumala sa pagtagna ni Malakias. Nga diin ikaw mismo nagaingon nga ikaw mag-aabli sa mga tambuanan sa kalangitan ug ibubo mo ang mga panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Amo karong giampo Ginoo nga iabot nimo sa imong alagad ang $1 million nga among pangayoon samtang ako naa diri sa Amerika. Aron nga diin kami makadawat ni ini, tungod kay ikaw man ang nagasaad ini, nagasampit kami nga na diha sa imong sagradong trono, pinaagi sa ngalan ni Jesucristo. Dalaygon ikaw among masilimbahon nga Dios nga kahibulungan, prinsipe sa pakigdait. Salamat sa langit ng tawag ug salamat sa pagpadayag nga way lain namong kasumbungan sa among mga problema, sa among mga kawaladon ug ilabi na way lain namong pangayuan sa dakong panalangin gawas laman kanimo langit ng amahan. Itugot nga diin ang imong mga saad, maabot sa imong katawhan, sama usab sa imong alagad, nga ang maong panalangin dinasok, tinantan o magawas sa sulod sa among kinabuhi. Salamat gayod sa mga saad nga amo kining pagadawaton o kami nagatuo nga amo kining pagadawaton kana pinagilaman sa kamahal sa ngalan ni Ginoong Kristo ang tanan magaingon. Amen. Nakaroon mga igsoon, balik ta sa paglingkod sa. Nalipay kog dako nga diin kamo nakapatalinghog sa mga balaanong pulong sa atong Ginoo. O nalipay usab ko nga diin kamong hingapil og simba. Kadtong mga bag-o pa natong mga viewers, palihog ko o kanang subscribe ni akong YouTube dinhi sa atong profile name, U.S. Edward Bation from America. Apan sa di pa ko magpadayon sa dugang pang mga pagpahibalo, adto sa ta sa pagampo tuod sa tubig. Sa di pa ko maghimog pagampo sa tubig, nanginaot ko nga ang katawhan karon nakaandam ng tubig. Gisulod ba ninyo og pitsel? O galon ba?
Alang itong mga bag-o nga na nalinghog karon nato, ako mo tagaan og pulong sa Ginoo sa pagdasig niini. Ang Ginoo sa unang panahon, nagahimo og pagpanalangin sa tubig. This Asia dapit naghimo pagpanalangin sa tubig sa didto siya sa Atabay. Nangayo siya tubig ni atong nagkalos didto, mga babaye. Inday taga ikog tubig kay giuhaw ko. Ingon ang babaye, dili ko kahatag og tubig Ginoo. Ilabi na lahi kag tribo. Hudiyo ka kami mga Samarianhon. Di ko kahatag. Ilabi na wa ni sa among kadugo nga manghatag og tubig nga dili pareha na dugo. Sunod pa, ang ikaduhang rason nga di ko kahatag nimong tubig Ginoo. Tungod kay kining akong gikalos, kung kuhaan pa ni, dili na makumpleto pag inom ang naa sa among balay. So sa ato pa, kadtong tadyaw nga iyang isudlan sa tubig, igo ra gyud to sa ilang balay. Di na siya kahatag og kinsa ang mangayo sama sa Ginoo nga nangayo. Unsay tubag sa Ginoo? Ingon dayon ang Ginoo ngadto sa usa ka babaye. Babaye, kining tubig nga akong ihatag nimo dili na ka uhawon kung makainom ka niining tubiga. So sa ato pa, katong klasiya sa sulti sa Ginoo, panalangin to. Sa tubig, alang nato. Karon ini panahon na, kinahanglan ta nga ang atong tubig maampuan. Kay tungod lagi kay daghan na kayong mga sakit na to nga moabot sa atong kinabuhi. So samtang naapataan ning kalibutan, mangayo tag langit nung panalangin, milagro nga gikan ni Ginoong Kristo. Kay way laing makahatag og kaayuhan gawas lamang ni Ginoong Kristo kay ngano? Siya ang nagpakamatay didto sa krus sa Kalbaryo ug tungod sa iyang mga labod ang tanang mga balatian nangayo. Hala, kung nakaandam na kag tubig, palihog ablihin na ang iyo ang pitsil. Kung naamang galing sa galon, palihog na. Dahil mangluhod tagbalik. Atong ilihan sa atong kamot nga to sa tubig, iduko palihog ang iyong ulo kay magampo ta. Labing balaan, Dios magagahom, langit nun namong amahan. Niyan usab ang imong alagad uban sa katawhan nga nagaluhod. Uban sa among paglihan sa tubig nga aron ang imong gahom muabot sa tubig nga amo karong iampuan. Samtang kini katawhan magainom sa tubig, maghatod kini mga milagro tungod kay kami nagatuo nga pinaagi sa imong mga labod ang tanang mga balatian mga ayo. Sa unang panahon ikaw nagapanalangin sa tubig, sa diha nga ikaw nagapanalangin di na may pagauhon sa diha makainom sa imong tubig. Apan ining tubig nga amo karong giampuan, itugot nga diin imo kining panalanginan nga makahatag kini kaayuhan, milagros, kalawasan sa tanang makainom niini sa tibok nilang panimalay. Salamat sa imong mga buhi mga saad. Amo kining pagatuhuan nga imong panalanginan kining tubig nga amo karong giampuan. Pinaagi sa ngalan ni Jesucristo ang gahom sa pagkabanhaw, gahom sa mga milagro magaabot nining tubig karon. In the name of Jesus Christ. Sa ngalan ni Jesucristo ang tanan magaingon. Amen. Nakaroon mga igsuon, sugod na og inom sa tubig, sugdi. Salamat kayo nga nakasugod na mo sa tubig nga inampuan. Ni ako'y panawagan, kung mahapit na mahurot ang tubig nga imong giinom, tumbili. Pag abot na sa sunod na pong Domingo, puna siya kay magahimot ta og ampo kada Domingo sa tubig. Daghang salamat sa inyong pag-apil nini, balik sa taglingkod kay magapahibalo ko. Salamat sa tanan nga may apil og simba karon. Hulyo 21 ang atong panagsimba karon. Gamanalay kulang, mga pila na lang ka adlaw, manghatag na putag tungag bakid mimisumay. Tulo ka pamilya. So kadtong naka-video, tingali na inyo siya, Sir, di ko ka-video kay usaraman among cellphone, panghulam sa imong silingan. Abangi lang po. Abangan ba ni mo 20 ba? Para lang god mag-record. Bin ang imong cellphone mo i-record. Ang iyang cellphone mo patingog samtang ako nagahimog pa nagsimba diri sa Amerika. Dayon ang pamaagi nini sa diyang makasend ka og video sa akong messenger sa Facebook. Siguro agyon nga naka-follow ka sa akong Facebook, mas maayo gani mapaborito nimo. Ang akong Facebook US Edward Bation. Dayon isend nimo sa akong messenger ang imong video. Akong i-post dinhi sa YouTube hasta po dito sa
Facebook. Sa diya nga mapos na ako, ang kanunay na kung pagampo na nimo. Ikaduha, ang langit ng trono, nakakita na gyud nimo kanunay, nagapahinumdum tong imong video nga ikaw hingapil og simba. Kay hingapil man ka, nag-anam-anam na unya ang panalangin nga muot sa imong kinabuhi. Nakaroon mga kaigsunan ko, ani ata sa pagpahibalo. Sa diya nga, maabot na ng imong video. Karong umaabot po merong simana sa Agosto, maghulbot-hulbot ko kay daghan pa man ang wala kadawat. Kung ang imong ngalan atong mahulbutan, makaangkon kag tungag bakid mimis may video ha usab na. Pagkuha nimo og pag-abot sa inyong balay, ipakita gyud nga mimis ang imong nadawat nga tungag bakid mimis humay nga nagasukad sa Amerika. Nakaroon mga kaigsunan ko, adto ta sa ato usab nga pagpahibalo ni adtong mga gustong muangkon og kanang blessed gown. Kuntakan ninyo ang atong pastora, si Pastora Julia Maglinti, ang iyang profile name sa iyang Facebook, Jules Mags. Dayon, muangyo mo nito ug ihatag ninyo ang inyong gidakon sa inyong abaga para nga din masibo ang pagama og blessed gown sa inyo. Wa nay bayad, libre ni tanan, apil na ang pag-deliver ni ini. Ug tuod man kadtong mga naay TikTok no, palihog ko og follow sa akong TikTok. Akong mangipost ang akong TikTok sa Facebook. Apan kay di man ko ka-post dire, ako lang i-anunsyo. Ang akong akong TikTok mo ni at kanabang at ang lingin-lingin bitaw na mura man nag-at no, at Edward Bation 7. Para yung masiguro ninyo, tan-aw ninyo sa akong Facebook unsa ang akong profile name dito sa TikTok. Kay unsay tuyo nako dinhi. Sa diyang maka-live nako dito sa TikTok, ang tanang resulta nako sa TikTok akong dadon dinhi sa YouTube kay aron sila maka-apil og simba. Ug di man sila ka-apil sa YouTube kay kulang ang ila ang load adto sa Facebook. Para nga din ang tanang katawhan makasinati sa tinuod nga pagpangaliya, makasinati sa tinuod nga kaluwasan nga atong gipangandoy. Kung wa ka nangandoy, usa ko nangandoy niini. Daghang salamat sa inyong pag-apil sa panagsimba. O nang hinaot ko nga imo ning i-share ang atong panagsimba karon diri sa YouTube. O tuod man sa diya nga ang imong halad maubay-ubay na, ayaw kalimot. Kay halad man na iya na sa Ginoo. Ipadala sa atong international treasurer. Ang iyang profile name sa iyang Facebook, Rosalind Amatslin. Kung makakita na kanini, kung taka ma'am, ikaw ba ang international treasurer ni US Edward, Sir Edward? Sir o ako. Kaya ang inyong halad tuwa sa bangko sa BDO, uro kita. Ang tuyo na ng klasiya sa inyong halad, pag-abot na sa mga trahedya nga wa nimo dahuma, maka-request ka nako nga sir, na ako sa problema. Kanang imong halad ato nang ibalik. Unya na pag-ukoy ipakapin sa imong halad. Ang akong halad, magkuha ko gamay ato para nimo nga maubay-ubay ang imong halad nga makatabang na sa imong wa nimo dahuma sa imong kinabuhi. So nining tanan, dili na ipasabot nga ako nang kuhaon, ako nang gastuon sa akong kaugalingon, dili. Kay ngano, naa na ko'y income diri sa Amerika, na ako'y trabaho, ang ako uwa ko gaapas sa akong madawat gikan kaninyo, kundi ang akong giapas nga makashare ko ngadto sa nagmatinumanon ug nag-alagad sa atong Ginoo nining atong panahon karon. So sulayin ninyo ug manawagan tuod ko. Kadtong nakadawat na og tungag bakid mimisumay, ay mo kabalaka, mubalik ra na ninyo. Kinsa ang makabalik, ang makadawat sa pagbalik niini? Kadtong nagpadayon og simba sa YouTube, nag-comment aron may baw-an ako nga hiapil kag simba, pag-comment niya ni Sir, karong bulan na, Hulyo 21, hingapil kog simba din sa YouTube. Kana, makakita ko sa inyong comment din sa YouTube, usa ka nga makadawat unya sa panalangin nga balik nga kung makatrabaho na ko sumalas kong giingon sa federal job, usa na kabakid. Pero di ko katrabaho, pirmi itong tungag bakid mimisumay.
Pero makabalhin ako sa federal job, usa na kabakid. Na karon mga kaigsunan ko, mao na akong pahibalo para nga kasabot mo. Naun sa may pamagi. Sa mga uban kay bago pa man nakaapas, wa man kay apas atong akong pagsugod, ako ning usbon og pagpahibalo. Aron makaangkon mo sa atong blessed gown. Kontakan ninyo diha sa Pilipinas si Pastora Julia Maglinte, ang iyang profile name, Jules Mags. Ayaw mo pag-request og blessed gown kung sina-sina ang inyo. Apan kung tininuod ang imong pag-alagad o pagsunod sa Ginoo ug sa imong nasabtan yun ang mga ebanghelyo nga gusto yu ka moapil sa sumala sa unsay giingon ni Jesucristo. Kay si Ginoo Jesucristo magud ang gasulti niini sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 6. Nan ang kuna ang blessed gown sa kinasingkasing gayud. Ug tungod kay murag naapsa na usab ta sa atong oras kay mo duty na usab ko niini. Ako na usab magaingon kaninyo. Ang Ginoo magauban og mga panalangin kanatong tanan. God bless you all. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen ug amen.